Ani sir, ikaw ni si Renito Katubay? O, pasensya kayo ha, murag nagparty mo ba? Murag, kuan among ano. Kuan ni siya, katong gi-order ni sa imong anak na si Janice. Di ba nasa sa Manila? Wala niya na ilisan ang address ba sa iyang paghatod diri sa Shopee. Ana siya nga gitawagan na mo gahapon, ana siya nga diri na lang daw i-deliver sa iyang papa. Nya, nani bayronon nga 3,000? Janice daw na. Ay, Janice. Shopee daw ni Janice. Diri man gud iyang na address, wala niya na change ba pa Manila. Siya pa bayron. Siya na lang sa daw. 3,000. Lupyo ko dyan sa bukod. Nagawin niya si Janice pa bayron. Pagkanaon doon niya. Isa man siya ka box, sir, batanaw na mo sa Tanaw doon imuha. niya sa order. Isa ka dako nga box ba? Assorted ang sulod. Tanawa, tanawa sa to. Tanawa. Tanaw sa namo diri. Tanawa sa order. Ano sa banyo? Si Janice. Kasi makabayad po ni 3,000. Di, wag takbalo ko sa iyong order ko. Na dire box, sir, oh, dire dire. Log lang ko pataasan na, sir. Happy, happy birthday! Joke lang, walay bayro nun. Kulbaan, kulbaan, mabayad ng 3,000. Oy. Kulbaan sa 3,000. Okay. Sir, happy, happy 60th birthday. Oy. Welcome na jud no sa Senior Citizens World, no? Magpensyon na jud. Naay idea kung kinsay nagpadala? Naka idea wala? Kabalo ka kinsay nagpadala ni? Ah, sige, naay mensahe. Happy, happy 60th birthday, Papa namo nga palangga. Oy. Bisan pa man daghan kayog mga niagi nga mga wala nagkasinabtanay, panaglalis, pagkalainay ugot. Pero sa bisan unsa pa mang mga niagi, nagpabilin japon atong pamilya nga lig-on. Bisan ginakuso-kuso sa mga pagsulay, nagkalagyo ay, pero ang gugma sa usag-usa nagpabilin. Pang palangga kayo kanamo, bisan isog kaayo ka. Isog di ay, smiling face man. Salamat sa imong tanang sakripisyo, Papang. Ah, ang mga pagpangga, salamat daw kayo sa pagpangga. We love you so much. Surprise from sa imong mga asawa o mga anak. Hagikan sa imong asawa dahil dili mga asawa. Sara dahil no? Sa asawa. Gikan sa asawa o mga anak. Oy, pila ka mo anak? Asa ang asawa? Picture, picture. Asa ang asawa? Oy, kagwapa sa asawa. Tayo sa mi og mensahe nimo para kay sir sa iyang ika-60th birthday. Ako ka, ano kay Koy, no? Tagaan ba siya o damo nga tuig sa iya birthday daw ko birthday nga abot sa iya tagaan sa nang lawas wala na tay mga pagsulay nga mo amo ano ba pagkuyo. Wow. Okay, nya kiss dayon. Palakpakan nato. Okay. Sir, ayo kami og mensahe nimo para sa imong mga anak ug sa imong asawa. Ay, istorya sa istorya. Mensahe sa. Ako lang murag di matutin na to akong kalipay sa ilang gipakita no. Iyo sa unang panahon nga akong mga anak gikan sa kaniadtong panahon gagmay pa sila akong palangga kini sila pero galing kay nagka yun ana ang sistema nawala ang ilang inahan murag ngayon naminyo na kog otro murag wala makasinabtanay ba kay siyempre mahal nila ang ilang ginikanan sa unang panahon ya magminyo og dali wa nila masalti kay agi nilang sa likway na lang gid ang iyang inahan wala nga ato mangayo lang gid ko pasaylo sa akong mga anak sa ilo lang ko nila kaya ko. Dili ko perpekto nga ginikanan. Sa akong pag atiman nila, kung dili gid siguro kontento pa kayo kay nang ano nakasipyat man. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo nga naingon ini ang sistema, nagbalik lang gyapon ang among relasyon sa matag pamilya. Gikan karon, gikan Amen. karon ang atoang gikan karon maninguha ko nga ang akong mga anak magasinagtanay sa usa kinabangay ug wala na mga kiubos na nga mo ang hambinon sa usa. Wala akong gisaad na ko sa Ginoo nga pangalan ako sa Ginoo nga panalanginan kami ang akong pamilya, labi sa akong mga anak, labi na ko sa akong asawa nga naa karon nga magpadayon na among mga relasyon nga wala na mga wala na mga mausabot og unsay mga dahilan nga kung adunay kasipyatan, istoryahon, dili lang yung padak-anay lang gyud, dili mo dako ang mga tagubot. Daghang salamat gyud sa inyong gikuan. Debate lang gyud ko ninyo di ay. Dili lang day ko yung nga gisalit ko di ay. Salamat, salamat gyud ang inyo ha. Salamat gyud, mga anak. Yay! Palakpakan nato. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Yeah, birthday wish and blow your candle. Sana marami pang taon na Yay! Happy birthday! Palakpakan nato! Yeah, kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi no nga kami ang napili sa imong pamilya para maghatod karon og surprise diri. Ug unta napalipay ka namo karon nga hapon. Nalipay na kulbaan. Okay, palakpakan nato! Real surprise. We bring the magic right before your eyes. Inyong kalipay, among kalipay. Mas labaw pa sa gilauman, way kapantay. Happiness we ride and deliver with pride. Sweet joy we love surprise. Surprise! Kidapawan always by your Galing to sa side. Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?